Tay gila ning buka eh. Oh. Sa. Yeah. Ayun. So sige, may buntagan yung tanan guys. So karon sayo kay panimata, nakailis na ta. Naka-shades ta kaya itong gitabuan tong eyebags. Ayun. So karon guys, invite ko sa Make TV. Mag-collab me sa mga small YouTuber diri sa Sugbo. Pero I don't know kung makakolab ko nila kay maulaw pa ko. O niya, mahapit pa mig Santo Niño tapos madong mig Car Car kay Naki Fiesta. Actually, kana mo'y pinakalami ka ng pista. So sige, may buntag nyo guys. So karon na namig Car-Car. So kauban ako silang mga YouTubers ani sila. Ano sabi yung YouTube? Latagaw. Latagaw. Mga Inday the vlogger. Inday the vlogger. 10 August. Mate. Make TV. Make TV yo. So sige guys, kay mamista mi dire kita lang taon niya balik sa nig. So mga miro kuan. Ato lagi man sakyanan. Kanang mga make kanang chicharon makaon maglaw. Opa makaon. Sige ta na. Sige, bye-bye. A few inches later. So sige, nanami karon sa diri sa Boloc Boloc Spring. Kauban ako ang among gisakyan nga ban. Saan nga inyo ba? The Golden Tour. Sige. Kung ganahan mo mag-tour diri sa Cebu, kontakan lang ni siya. Golden Tour. Si Kuya, sa pangalan mo? Ching. Oo, si Kuya. Ike Ching, ang pilot. Oo. So tara, bani mi mag tong i-try ang Boloc Boloc Spring kung hot ba siya or cold. So what's up guys, so karon nakahuli na ako diri sa Moa. So balik gusto lang akong magpasalamat sa Make TV, kaya Inday the vlogger, kay Ate Margrette, tapos kay Harley sa ilang papista nga lamian o katong isa ka balewon ako kabalogin sa to. O kay Latagaw. Ayun guys, salamat ninyo. Then see you next time around. Good night.